Nagkadaghan na ang mipadayag sa ilang pagtuo og suporta sa pulisya sa probinsya sa Sugbo alang sa mga manguli nga overseas Filipino workers kon OFW ug mga returning overseas Filipinos kon ROFs. Kinihuman mimando ang Malacañang nga i-divert na usab ang mga international flights ngadto sa kauluhan hangtod karong Sabado, Hunyo 12. Gawas sa mga Sugbuanong kongresista, mipadayag na usab sa ilang suporta sila si Senate President Vicente Tito Soto III, Senador Juan Edgardo Sani Angara ug karong bag-o si Senador Bong Revilla Jr. Lakip na ang Integrated Bar of the Philippines Cebu Chapter, mipadayag usab sa ilang suporta o giawhag ang IATF nga kopyahon na lang nila ang pulisiya sa Sugbo. Samtang ang Hunta Probinsyal sa Sugbo gikatakda nga mas panghingusgan pa ang ordinansa niini pinaagi sa pag-amend og pagpuno og probisyon inay nga mo surrender sa pressure nga gikan sa IATF nga isuspenso ang implementasyon sa ordinansa. Matod sa mga senador, dili gayud angay lisod-lisoron ang mga OFWs ug mga ROFs nga manguli pinaagi sa pagpaubos kanila og taas nga quarantine period ilabi na kon negative ang ilang swab test results. Matod ni Senador Soto nga ang kamanduan sa IATF naghatag og dugang kalisod sa mga OFWs ug ROFs. Tungod kay ang oras nga igahin unta sa ilang pamilya sa ilang pag-uli, maibanan ug dako pa ang magastos nga salapi sa mga ROFs sa pagkwarantina sa hotel sud sa napo kaadlaw. Nagkanayon si Soto nga ang pamaagi nga gipatuman ni Gobernador Gwen Garcia maoy labing maayo alang sa mga manguli nga OFWs ug ROFs ug maoy angayan nga ipatuman sa nasud. Sa iyang bahin si Angara nagkanayon nga ang pulisiya ni Garcia maoy labing praktikal ug iyang giawhag ang IATF nga tun-an kini og himuon nga basihan o i-adapt nila aron adunay hiniusang pulisiya alang sa mga OFWs ug ROFs nga muuli. Si Senador Bong Revilla misuwat ngadto ni Garcia nga nagpahibaw sa iyang pagsalig ug pagtuo sa mga pulisiya niini alang sa mga OFWs ug ROFs. Samtang mipadayag usab og suporta ang Integrated Bar of the Philippines kon IBP Cebu Chapter pinaagi sa pagpasar og resolusyon number 6-8-2021. Nakalatid sa maong resolusyon nga kinahanglan sulbaron sa IATF ang mga pulisiya niini ug maghimo og hiniusang pulisiya ug kini mao ang pulisiya sa Sugbo. Ilang pagtuo nga ang gihimo sa gobernador ug sa provincial board members maoy labing maayo sa mga OFWs ug ROFs. John Fredson Granada, balita sa Sugbo.